din may dire karon no sa tunga sa dalan nagbuhat din may video unta malipay mo mutanaw unta mo nya napa-enjoy na mo. I love you. Ni tapos sa panahon karon oy. Kita og matripan ako karon tanawa. Tripan jud ako ron. May maglingaw-lingaw. Ora, unom. Unom sa kabuok. Tripan. Bay, kanang lipat sa mo ato bay. Oh, lo, sa to na nagtanaw bay. Tay bay. Hoy! Naman boss. Ano ang tambay man mo dire? Ha? Unsa na problema ni bata ka? Ano man iso ka? Ano man ay? Wala lang. Suga po ng mga krimawa to, eh. Mali ang bisita. Suga po na to nila, eh. Kung man makaya to, di ka buo. Karon, tangan ako karon, matripan ako karon. Matahon yun ako. Awa. Tingnan ako karon ang trick na bugo. Awa. Oy, para. Ikaw? Unom gyapon ka buok. Ikaw be? Gahi ba ni? Bay, nalo ako nabalitaan di ba? Nadi gangster nga libot isog daw kayo. Mo gito, ingon sa kumaslingan taga diha, oh. Ingon siya ba na? Bisita daw sila, tulong daw sila kapag Kahit daw kayo. Nadi ay. Gasan ko na. Isog ko, libat ka biya. Hoy! Kung tambay-tambay man mga unom dia. Mga isog mo? Pagnaog na mo dia. Suga ba ni mong libata ka? Ano man dia? Ha? Nag-asa ligab. Wa kay las kuha? Sugal uli bata ka oy. Gap. Gay ka buha gap. Anong kailangan kong gawin upang malaman mo ikaw ang minamahal ko? Sumpa ko. Oh! What's up, Kurimaw? Salamat dahil sa mong paglantaw no. Unta napalipay mo. Please like and subscribe and comment and please click the notification bell para updated kayo sa bago naming video. Yo! Wah! So, mag-shoutout din mi karon. Shoutout day ko kang Jun Amor. Unta padayon kag tanaw. Shoutout din ko kay JJ Lorenzo. Unta, malingaw kasama. Ay kanang sir. Shoutout din ko sa mo, Sir Dan. Unta, i-share naman mong video niya. Sponsor na yun. Og shoutout day ko kang May Dadula unta padayon kag tan-aw. Salamat kayo. Og shoutout pa ko kay Ira Jen Lorenzo. Unta, malipay ka sa mong video. Shoutout day ko kang Helda Dula. Shoutout din ko kay Mama. Manihapon na taron taon.